Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Demonyo! Murag bago pa kayo sa diyang birip ka kaliwanag. Komunista ka. Kim si Ernesto natagdan sa imong pagkakomunista. Demonyo! Una pa lang ni Sago na magbalik-balik. Ugsod ni mo kaliwanag. Bahayas ani. Sabaw kaliwanag! Sabaw ba? Yuko! Huwag ka ba di mahibaw? Malabas sa akong kailat mo. Ang akong sa akong kapukukan. Kahit sa akong pagtumot. Huwag ninyong mga komunista. Mga komunista mo'y nagtaon og sungay sa mga tao aron matumpag ang kapalpog sa imperyo ni Demonyo! Kamong mga komunista mo'y naingon ni ang Pilipinas. Ipong-ilipon sa inyong ideolohiya si Ernesto. Ang ang among kasuod. Daghan si Ernesto. Bayranan nga nako. Usan ni sa iyang bayranan nga rin nako. Sa kasipayan ni Ernesto nga rin ako. Kaliwanag. Kalami mo. Uy. Muhilag na imong komunista. Muhilag na imong komunista. Salamat, Makunching. Tarong Alexander, Julie. Aron dili maghuot ang imong dugan. Unsa man magtawag og doktor. Ayaw na lang, ma. Salamat. Ay, Diyos ko. Sultihan ta ka. Dugay na nga nakamatngon kami si Miguel sa kalit kayong pagkausap ni Dennis. Gani hangtod karon maglisod ko pagtuo. Nagisudlan niya ang mga buhat nga supak sa kabubuton sa Diyos ug sa balaod sa yuta. Dagdagan pa kayong napiling mga balasards na mga sobra na sa atong pag-raid kaniha sa mga botiga na Sir Dennis. Sobra na kaya ng gamiton. Dili kalikayan nga may konfrontasyong mahitabo kung magkatubang na mo si Sir Dennis. Nagampo na ko, Sarge, nga dili lang unta sa dugoong konfrontasyon. Gusto kong maabot na yung tasiyang nimutangan. Pakoski po bong. Pakoski pa ang dagan ini sa kinan. Sorry, sir. Diyan, sir. Pawayan daw na kaliwanag. Pero ipaniguro ko yun ni mong muusab ako. Muusab ako.
Ay. Pero, wa ko'y angay mahayan. Unsa may angay kong mahayan, Vicky? May angay ba kong mahayan? Wa ko'y angay mahayan kay dili ako mo'y angay magmahay. Kay kamo mo'y angay magmahay. Ikaw mo'y angayan nga magmahay. Si Ernesto ang angay magmahay. Tibuok Pilipinas mo'y angay magmahay. Kamong tanan mo'y magmahay nga nung naingon ani si Marcos. Usa si Ernesto dako na tampo war mahapda ang kagamahanan ni Marcos. Labi ka na. Kamong mga komunista dako mo tampo ug nalumpag yun ang Marcos Empire. Biskot ka din kasing-kasing sa tao. Kibisan mo sa kadako sa gipati kong kapungot nga to sa giisip kong sobra pa sing suon mo honghong gyud sa kong kasing-kasing sa kong unahuna nga makausan niya na sul sa dugay kayong panahon. Pinangga og mahal ko kayo, Sir Ning. Nasabtan mo na pa nga ikaw may sadaan demonyo? Kamo mo na kaigon nga nung nagubot kining Pilipinas! Nagpakita ka na si mong tagmahay. Ay akong igna din eh! Ay ko ninyong igna din eh! Kamu mo'y mga panuay! Ha? Kamu'y nakaingot. Huwag kaki-reaction. Bisag ibali-bali ta kaghapak. Kamong mga komunista bisan dool na sa kamatayon magpakarong inyong gihapon nga isog bisan ang tiro nagkurong na muskahan. Mga matay mga taas ang among agtang. Kay magpakamatay mi tungod sa paglaban sa mga taong tinaog-daog. Diyo na may abot demonyo. Pangandamdaan. Una kang mamatay kung si Erning man ang diabot kaliwanag. Una kang mamatay! Sir Dennis! Si Toto ni! Kablihin ko! Si Toto! Sir Dennis! Sir! Na-take over ang imong mga warehouse nga butanganan sa imong negosyo. Girid ganina! Klaro na ko nabati ang gisulti sa imong sakop. May pagbaghi ko kadalang demonyo. Sir Dennis! Toto! Tinuotong imong gisulti na ko, sir! Tinood! Banos-banusin niyo kining komunista hangtod sa inyo pagkatagbaw! Huwag ka rin magtiyaw, sir! Hangtod sa inyong pagkatagbaw! Kinahanglan ka sa kapagbalik manugab mong tanan sa inyong pagkatagbaw aling komunista! Mga demonyo! Mubalik na ikaw! Demonyo! Hindi mo tanawang dahi! Sa daw ka mo sa Pilipinas, ang iyon ko ka mo! Dili may mga military dahi! Sorry, Vicky! Diyan na ta, Sarge. Diyan na ta agis luyo. Arway magkabatikod sa itong pagsurog pag-abot ay napita. Ikaw kay Sarge. May nakakita na to, Sarge. Soda yung kubiran taga. Sige na! Sige na, guys! Alin na ko mo! Oh, no. Tinugi niya, nakuha na nila ang akong mga butika. Nakuha gid nila, animal! Balik ko sa akin! Kumusta
Kumusta si Julie na kutsing? Naagidapatan og relaxan si Julie aron makapahuway guryo. Unsa man tong gilakaw nila ni Erning, ngan wa pa man sila. Ambot, hasta ko nang wako bibaw. Iyang kong giingnan nga, di mo pabiyaan din eh. Sikaran kong puntahan! Vicky! Oh! Vicky! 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 Dili! Sa ikaduhang higayon, girate ko na Dennis. Sadyang nadakpan ko mo. Huwag ang akong man, giintriga mo kami nga itong Dennis. Igo lang kang bitalikod. Iya din kong gilukos. Si kaliwanag ka ako, usara. Iya kong kidakit din eh. Gipahimos lansab ko niya. Gipabanus-banusan ko sa iyang mga tao. Ay, mingaw na. Buhi pa ko ini. Di kayo na at timano ang akong pagkay ko. Taon-taon na kung nagduda ka ni mo, Corporal Pungyal. Hay, sir. Wala siya ay swerte siyang pagsuli. Huwag ka nagkaway, Colonel. Pero kung giswerte siya ako, sa may swerte na sa nanyong doha. Dong Erning. Aperto ng portahan. Sod, ayaw pag-ung-ung sa putan. Ganong ingon man ani ang dagan sa atong kinabuhi. Gibalik-balik ko buga nga kung unahuna. Bisan mo saon mo balik-balik yun ang hunghung nga dili ka gyud angay pasaylo. Naibaw ko. Di ko angay pasayloon. Then, unsa man karon? Matagan gihapon ka na kog patas. Nagtiun ka na nako. Nagtiun sab ko nimo. Magdungan ta! Magdungan ta! Masabti ko nimo! Way kaso! Way kaso! Tiyan mo yun eh! Partiya siya! Sorry, Dong. Sorry, sabdong! Ha! Nagbayad ka na yun, demonyo! Pasaylo ako. Dong Erning. Mamatay na ko. Aning... Ikaw... Ning? Naigo. Kasap di ay Dong. Dili ka sa masipiat kay hingigo ka sabdong. Tanawa. Gihatagan kay yun ako kay kayon. Bililon unta gayon ako ang atong pag-igsunay. Ning! Kusog kayong may balik. Nangagidong. Nagagmay. Bata. May pag-wata mo nagkuog. Nagpabilin ng gihapon tang mga bata dong sa. Ning! Dili unta ni. Mudangat na to. Vicky. Kaliwanag. Ning! Ning! Mahal. Kayo ta ka. Ning! Ning! Unya milabay ang daghang mga tuig umiabot ang ika-20 nga anibersaryo sa kamatayon nila ni Erning og Dennis. 20 na katuig ang milapay ning. Ika-20 na katuig sa paghandom human sa pait nga hitabo. 20 na katuig ang milapay ning. Ika-20 na katuig sa paghandom human sa pait nga hitabo. 20 na katuig ang milapay ning. Ika-20 na katuig sa paghandom human sa pait nga hitabo. 20 na katuig ang milapay ning. Ika-20 na katuig sa paghandom human sa pait nga hitabo. 20 na katuig ang milapay ning. Ika-20 na katuig sa paghandom human sa pait nga hitabo. 20 na katuig ang milapay ning. Ika-20 na katuig sa paghandom human sa pait nga hitabo. 20 na katuig ang milapay ning. Ika-20 na katuig sa paghandom human sa pait nga hitabo. 20 na katuig ang milapay ning. Ika-20 na katuig sa paghandom human sa pait nga hitabo. 20 na katuig ang milapay ning. Ika-20 na katuig sa paghandom human sa pait nga hitabo. 20 na katuig ang milapay ning. Ika-20 na katuig sa paghandom human sa pait nga hitabo. 20 na katuig ang milapay ning. Ika-20 na katuig
20 na gid ka tuig, Dennis. Julie? Gahapon pa ming naabot gikan sa Amerika, Vicky. O kauban ko ng among anak ning higayuna. Aram makakita sa lubong ni Dennis. Tupad sa lubong ni Erning. Dako na sabdi ay siya. Oh, sama na usap ka dako sa inyong anak ni Dennis. Mao kini si Ernest. Kinuha kikan sa nga ni Ernesto. Mausab kini si Johnny. Gikan sab sa tinuod nga ni Dennis nga mao ang Dionisio. Johnny, si Ernest. Ernest, si Johnny. Call me, Johnny. Tawag ko Ernest. Nibaw ko sa istorya sa atong mga man, Ernest. Sobra pa sila sigala o gigsuon. Kung nahimo silang kaaway. I hope dili ka na may tabo. Hinaot pa. Kung dili ka na may tabo ka datong duha, Ernest. Hinaot pa. Hinaot, Johnny. Nagdaas papel ni Dennis, Francis Iliaga Espares, Erning, Fermin Culliantes Cumis, Vicky, Priscilla Raganas, Julie, Vanessa Pacaldo Rizula, Gurio, Alan Guliat Nacorda. Special participation nila ni Cecil Lanusus sa papel ni Inday Nita o Gri Borres sa papel ni Miguel. Inabagan nila ni Randy Suson, Alex Lara, Jake Badayos, Ricky Garing o Joey Cosat. Gisuwat sa radyo ni Fermin Culliantes Cumis. Direksyon ni Cecil Lanusus Cabrera. Musical Director Trifon Pai Barilio Morales. Audio Editor Eric Millones. Soundman Gili Velasquez Del Mar. Una, dagang salamat sa Ginoo ug dagang salamat kanining tanan. Gidalat ayon sa pangkalinawan sa RMN Production Center. Tatak RMN. Feel mo to. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.